Hapon ta. Uy ka. Aha. Manihapon na ba ang tanan? Manihapon. Uy. Ut. Tapos kuan. Manihapon lang sila no ba? Kabi. Manihapon ang tanan. Tanan manihapon. Nagmunggos ko. Nagmunggos. Dahil na kayo ha. Mag-chismis taron. Naku nakita na video ni Mikyat. Ay. Pili ako ng share. Ganyan sa tubig. Ito ang mais na kanan. Si ate, may pa ako ang galing na sunay. Talanay bugnog kanon. Tay. Colorful kaya ako ang kuan. Pagkaon. Ana si kuan, si Doc. Hinay lang na tagkuan rice. Sige, diabetic man ta. Hinay lang na ang rice. Hinay na. Para si Doc. Dahil gulong! Oh, ikaw kita mag-antos ka no? So, hindi ko kaya. O, di na mo kaya? Ikaw mag-antos. Ano na? Gusto ko sa kuwan, sa TokTek mag-drive punta kay na-start ito. Hindi mo, kita good ba sa message na layo kayo? Mga naglaway min. Ay, mga kanta ninyo. Naku, nakita na ba? Video ni Mikyat. Okay. Nabat ka? Namali mga pwesto eh. Ako pagluto sa munggos karon kay ansong ba kay ulo sa bulan. Bakit ako di arty-arty pagluto? Bakit kadaghan sa bahay ka ng taganay kay ganahan ka ng arty na kayo ang lasa. Gusto ka na ganing pasa ko nilutoan sa kumama ba na gamay na ang lamas or lamig. Mga ang tanin nyo, yellow corn. Ay. Ini kawan ni. Karami sa munggos, gani nami king munggos kay. Nami king pagkaluto na ako, chat. Parat. Kanon, atay. Naku na kitang video ni Mikyat ba? Dugay naman to, katayo ning buti pagbuto sa awan nila. Sa ako ang nan. Awan ni Ma'am Lo, ni Jay, Alsea. Iwa mo ko nilabot adto. Gibalik nila. Mag-estimate nila ba? Na nakuan ko ni Mikyat.
Ano ko ito, ano, daghan kayo dili mo agree, daghan kayo dili mo agree kami kaya promise. Na di ka move on, saba, banha ka ayo, ang ano, nabasa nito natin lalaki din na, bato gibiyaan kami kaya, ang baba ni mo, bastos ka ayo ko, ako siguro ako siguro mabana, biyaan tika, oy. Sa maestra man tak ka na anak, dili bagay sa imong pagkatao imong baba, di bagay ang imong porma. Dahil kay kag Arios murag dili ka kanang adulong bilang maestra. Oh, magkatawa ko sa mga comment ba? No, kay kasi pag kung sa kanimo ka kung dili mo approve ang tao sa mga tanan. Asa ko. Shit, damit akong pagkaon. Ang ta ninyo, panihapon ta. Shout out po kayo kay Boy favorite na Jensa. Thank you sa isda. Kagami na ako pamilya. Ako pamilya. Ano lagi ang lasa sa ginsan, ay isda sa ginsan? Kahit history. Kasi dagat ninyo na ay ibiyan. I just promise. Taba lang yung kubayad. Maan ka? Kaya maka-virgin sa buhok. Thank you. Mama ko, may kundi gupitan siya. Hindi siya pantay. So si anak ko na, sige lang, matubo na bitang ang buhok. Okay na. Kamunggay. Ano ta? Mapakit ang camera para ako mag-adjust. Tama ba? Lamig siya, madam. Dahil ko. Mais na kanon, yellow corn. Anong lagi ang lasa sa kuan? Isda sa ginsan. Tamis lagi. Masaya pa ng anak. Ate kayaan. Maluto lang sa mong gusto ay. Masaya mo sa kayaan. Masabon ang isda ay. Hindi kayo ang lasa sa ginsan ay. Isda. Palaya. Sisiyon na siya mga palaya titata. Ito eh. Kami nasa abroad si kaon manok. Kaon manggalig karniro pa.
Oh, muna yung makakuha sa Saudi. Muna uban god. Kaya ang sa Pilipinas, kaya ko madalag bulad, uyap, kanang, pabalik na ba, Saudi? Asa man, bulad, uyap, ginamos, muna sa bagahe nila pa uli. Di ba asa mo ma'am? Di ba sa Saudi na amay kuan? Matam na magkuan kamunggay. Tangan kamunggay. Eh. Bulat sa ulo, oh. Ulo sa bulag eh, ang gisubak. Kami yung napalit ko, nandit, yun kayo. Ay, palaya. Pero ang sasawan. Sasawan. Sa tayo nyo? Luto na tayo ni Marian, oy. Patugayan mo kaon kami, dinamit siya. Para sa inyo ha. Para sa inyo ha, unsa sinikya. Kaya uban kay dili man mo kuan. Dili siya say. Di mo agli siya kang unsa gi kuan niya karon. Kung kisa makikisama minyo nagibiyaan dira. Gibiyaan man kuan. Nari daw happy si Mikyat, yung love life karon. Dapat pay na lang daw kay kuan man sa taga na ina siya gib karon. Sundan ng kalay kaya kung sa ulam ka nun. Bahal dyan man diyang relasyon, masakitan na siya. Ako'y nakanakit ang video na di subaybayan yun diya si Mikyat. Tungkol niya pa. Pero karon di siya ganahan daw kay toxic niya daw. Ang makasabot siguro ang kanang gipangbiyaan. Ano ito? Makakatuloy ko, atagan ka mo. Tatuyuri ka ni ba? Papait ka. Napait ka. Ay, sa ati ko sa Sirabalay. Di pa rin makita ka. Matawag yung Cebu. Kala 27. Sana mabasa ta. Dapat. Ano si Madam Chantel? Agiri kung Mikyat oy kay dili man na matrigger kung dili magbana og walay rason nga tao once na tao na ay anger issue baka bikil ra jud na matrigger. Pero na ko iyaan kung ikaw akong kuyog kaon daga pud kay makaon.
Dili dyan kayo madungog imong tiwiyaan, madungog siya. Ang kalimutan ako ni Jess, di ka balo asa mo lugar, asa siya dapit isip ko ano. Mungkin na mitlat. Ayun. Mungkin na ka naman kay Lucky. Happy na lang ka. Mungkin na lang ka. Happy na ka. Happy na po sila. Easy. Kaya dito ka mo pa ng babae, dahil. Lisod makasya sabton. Ako wala. Dati ba yung mikyat? Kaya may kami mimikyat, siyempre dapi ko niya, pero kung di ako kaila si mikyat, no? Kung kuha lang eh, kasi ako sa mga kuha niya, mga sa tawag ng mga viewers, kita ba, uling ko na way kuha ay. O isa siguro ko sa mga viewers niya, no? Marag makana ko siya na, toxic siya. Marag grabe na siya ka, marag nilapas agad siya. Kaya inanay, grabe na muna, naman ito siya lalaki nga lilim siya malipay. Pero kami, nakailan mong mikya, di siguro kabuuan, kaya bako pa may years kaayo. Pero naa siya mga kuan, nagigikan sa iyang pagbuntis, siyang pag-anak, inanak. So kabalo ko, hindi ko makapirapirig na, kabalo ko na, Tarang kinabuhi niya direk yang-yang na jud yung kinabuhi imo nang nimo kinabuhi ang social media tanang ko nimo mga ka istorya dili tanan iya pinaka kataki di maayo na nalagi gito niya tanan nadawin na ang lowest part na yun niya na ipangita na siya sa tanan. Kay buntis siya Andre. Tagal na. Hindi mo kasabot kamit ka. Kami siya mga gas. Pero naman good time, pero naman good time, na sobra na, pero at the end of the day, iharap ng life. Ang nila ninyo, iso niya si Wilbert. Mama niya. Iso niya. Di may kapitol kami kaya, kita pa ba kaya, di ba? Tan-o na ta. Isa pa, wala to sa yahang kuan hawian. Sabi niyo ito. So basic ka na nagian ni Mikyat, ana. Ako galit sa una, ana. Mo gani. Basic si mo panan ka, pero ang kuan ba? Lalahi mo sitwasyon, pero pareha mo gi biyaan o kuan, kanang minahal. Nilayo ang minahal. Okay, try. Maglamtaw na lang ta kay our opinion doesn't matter man kay dili man sa masakitan si Mamikyat man. Inood.
labot na dahil. Kung gusto ka mo comment. Kung dili, di. Kung gusto mo malibak ka lang, kanang, okay, silpon na, kira po. Lahig. Pariha man sitwasyon, pero lahig na agian. Ha? Tama ba yun? Or, pare-pare sitwasyon, pero lahig na aguman? Pwede ba na? Lahig aguman? Pero iyaan, bisan kasi na ko si Leandro, aka Ika, wala ko pakibasa, nahan ko ninyo. Oy. Ano sila? Nganong gibiyaan ka? Tubag. Unsay rason nganong gibiyaan ng isa ka tao? Ay, naka. Yes, marat. Ako, gibiyaan na po ko. Gibiyaan ko, day. So, ako, makana dyan ko na buutan ko, no? Makana dyan sa ila, buutan dyan ko, day. Ako yung buhaton ang tanan, day. Halos, mafungkol na lang isa ka tao, inaana. Ano ko sa una, no? Tungkol sa unggugma sa lalaki. Balag, wala na siya, balag, mawatan ni kuan, mawala si trabaho, ako na lang mo trabaho para sa iyaha, balay lang siya. Nahanap ko na ko siya kamahal sa una. Pero ano siya na, di man kailangan magbago di man kailangan magbago kung gusto kang tao. Siguro nawala na lang dyan ang gugman niya sa kuha. Kaya tungod po sa siguro batasan na, di na ko mabantayan, ana. Nawaka po ko nagsisi na, gibiyaan to niya. Happy man ko. Siguro happy pa ako karon na, nakat pero sa kabalo. Pero mas happy ko ron. Ato na naami sa relasyon, wag. Ang kaya. Kami kapait niya ron ba? Di mabangbang. Ako wala ko biyae. Ako maoy ni biya. Unsa siya gold? Gold, kabalo man ko manginabuhi og madok basta walay pulos. Nami ang mais na kanon. Ni mo yaan oy, pero wadyo ko kita anak diri ah. Kaway mapalit puti man diri sa bugas diri. Asa ka Madam Sheila? As in, di ko man yung madungog. Di ko madungog. Try na ko hanak. Mag-mic. Pangita ko mic. Asa man ang mic? Ako singi ko anak. Kaya di ba di mo kadungog, no? So, makita ko faraan.
Agri mo na giniba ka na, gining maglimpyo. Wala no kabalo, asa ko mga butang. Yan pa. Uy, wala dari. Uy! Wala dari, asa naman to? Hindi mo na kay kuan man. Sabay. Hindi lang kayo ha, maragwa. Si Queen nakitaan, Mike, dari ba? Judesa! Muna isa sa kuha mga kuha, nga nung di ko magpalimpyo dirig balay. Pasipag si Kinsa. Pasipag unsa na siya ka kuan. Kaya ang kuang, kay kabalo ko, asa kuang kuan. Kabalo ko, asa akong gamit ba? Ako yung nagbutang. Karon, ano kabalo? Asa na butaw? Ay! Asa mo tayo gibutan dyan isa? So, ano na lang. Antusan na lang akong tingog, Jay. Antusan na lang ako ang tingog. Anak, Jud na. Wala kayo mahimo, kaya wala akong mic. Hanggang, nindot ba, anakon? Nakita pa ba ko? Madunggan man. Nauuwi kayo ng mga uban ba? Lami, ang sudan ni mo iyaan. Makagutom. Enjoy lang iyaan. Salamat. Dahil salamat. Ang sabat na iyaan. Munggos. Ang gusto po ako, ulos bulan. Isla. Ang palaya. Ginamos. Taas ko yurik. Katol man ako ang kuano karaging ngabir diri sa kuan. Abi ako sa kung diabetic na. Ana si doc na. Kasi si atong nurse sa Jensen sa Spaceport siya na. Magamigas imong panty. Ano ko na. Wala siguro amigas mo sulod. Uy kay matay ang guros kabaho. Wala day. Makulatan ang amigas. Wala pa ka sa kuwang bilahan ng pante. Mana? Ate orok ng amigas. Ang kuwan di ay kaya taas ni uric. Ano din na? Lagyan ba din bukog eh? Sa tabong kuwan ba? Ako ante sa squatter area sa may Punsyano. Ay, at bang sa Central Bank, di ba, Shell? Ang likod na may kadra, squatter, may barangay dada, ako na po yung sa una. Yan ba rin sa ante, kaya dahil kuting. Katawag kuting nga giparatay na ko sa kuwang bilan ba? Yan, nag-diretso mo, murag gibot ka gas. Ang kaya sa powerball. Ayun yung daw eh. Ano, wala mo sunod? Ano ha? So, di mo. So, sige, pataka na mo sunod din na. Kisabit tayo ba? Makumbusyon pag kuhan? Wala man na po sunod ay. Sunod din ang palaya?
So, hindi ka palaya, ha? Tikatik lang ka. Paita yun eh. Siyang palaya ba? Nam-nam. Ang baam, nam-nam. Ako yuri ko na. Ako yuri ko niya, baan. Alam no, kung gusto niyo mag-diet, kung gusto mo ka ng tinuod na diet, mahal yung pagkaon. Ang tinuod na diet, mahal ng pagkaon. Tama. Diba, ginako na ang broccoli, ang cauliflower, tapos avocado, tapos lettuce, isa pa, steak. Taas ang mga kapatid steak, dahil mahal sa steak, sa unan. Masako ka lang. Wala kang kwata-kwata. So, kanina yung mga isda, palaya. Wala may mabudget. Good luck to my uric. Pero nakitambal. Kaya anong gusto kayo kumurize oil? Nasusod ka din ninyo. Happy eating, Tata. Shout out from Taytay sa Manila. Ano hapon ta, Rachel? Kinsa saway ni Uyaan ako lang. Kamo na dyan akong kalipay sa pila ka adlaw. Antikos, Mikyat, Tatadaim, pati si Mamlo. Ang content ni Mamlo kay Kitay, Kamikyat, kay Bright, ako bungbuang. Pero, maharap yung karang makikay ko ay, maharap kaya ko na, maski isa ng kadlaw. Hindi mo namin. Ano mo, kaya eh? Makikikay ko, mukog amo. Kaya bakit sa mga that now? Pero siguro ka magkuhan, mag-konyo. Bakit? Siguro pag ganyan sila na, Ateneo man na. So bagay ko mag-konyo. Mag-ilan sa kagwap, mag-drink ako muna ng water ha, kay mag-dry magod yung throat ko. By the way guys, this is Evian. Ako lang i-pour here kay i-pour lang ko here ang Evian kay kasi it's bigger kasi kasudlanan. Yes, I have what is called ano yung tawag sa ano eh? Tumbler. I have a mini tumbler but you know, I like this. Na Evian talaga is so masarap. I don't know why. It's not masarap to you, but it's masarap to me. Load, no? Siguro pag una na ko yung matanawa yan, magkikikikay ko, siguro arangan, pero nailan ko niyo na, inani ko manulti yan, magkikikay ko lang, siguro ko ka ng bukang ulo. Sorry. Naigo akong food, and then I don't know this one they put it in the land. It's so dirty now. I don't eat na eh. Baka magalit yung dog ko. No, hindi. Hi, Ma'am Beng. Iyaan,
Ano na ka nag-maintenance imo diabetes? No. Mag-scared man ako kung Mag-maintenance ako para sa diabetic, uy. Ang kuan nila na, kaya gani na nag-exercise ko every day kasi sabi ng doc ko, you gonna exercise every day, man good. Kasi it's gonna less your sakit-sakit for everything in your lawas eh. Yaks. Ipalabay na iya. Ipaglabay naghatag ang ubang diayaan, kabuyag na ng kalami sa food. Di ko mo to nahinay. Kaya na nakadungog ko sa kuang self here. And then when I turn out after my live, it's very kusugoy. You're so liar ba? Oh my God, I like that. Ganahan na ako magkunyo-kunyo. Kaya, it's very maarte. It's very sagpa to my now. It's very giatay. It's very wiangay. Suluod jud ay. Pero, You know what? It's alam talaga the ulot of the bulad and you put in the munggos. It's the combination is very tight. Matatight yung kasi yung lasa niya. Kaya masarap. Kasi ang isa pa, yung nakalami good, kay lamig yung ulo-ulo sa bulad. Hoy! Maban ko! Bastos ka ha? Mabastos man ako eh. Alistig ka naman ako ay. Another year na naman! Di ba kung magka ng apalaya oy kasi it's very mapait. I know you're very healthy but why is it so mapait? I will put you aalaman tomorrow with egg so I can eat you. But now, oh my God, I can literally eat you. Sarap. I don't know what it is, no? It's a black sauce. I put the sili. Mayaya put sili and lemon on it. It's very masarap. I don't know what it is, but it's very masarap. I don't know. You know this, what it is? I'm very curious talaga. Kasi yung kinakain ko, daily beef kasi. So, naman curious ako kung anong kinakain ng mga yaya ko. So, tinry ko, my God, I super love it. Yes! Yes, Momay! It's very masarap talaga. The ulo-ulo of the bulad, you put in the munggos, the ulo-ulo. Shit, Yeah. It's very lami. That's why nga, we are very, in the world, we are very suffocated because of the all of the isda. Marami na tayo sa Pilipinas. What is good ito, oy? The black sauce, they put lemon and the sili. You know, I like the lasa, ha? It's not my favorite, but it's one of my... What am I ganahan? Not my food. Isa na? Chamsi, salted anchovy. Ano na ga? I don't know anchovy. I don't know anchovy. I don't know what it is because kinakain ko talaga broccoli. This is my first time that I eat munggos with bulad. I'm trying to not do like this because I'm in the live good. pero okay man ako mag-pretend ako dito oy na mag-eat good na I like it the food because this is my content man good.
Nakitas ko ba yung wakaila, wala yung kaluod gana na eh. So, pa pangbulan si mong naong. Dili lang sa buhok ko na murag di bata gamay, no? Pero tila kong laklak og collagen. Grabe na akong collagen. Murag naputpud na akong lawas sa collagen. Mm. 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 Nè. Mẹ. Ang mga bukog sa ulo-ulo sa isda ba kay mga dagom. Akit kayo. Masama din mga ligag-gag. Hi, Donji! Maniapon! Ay, dito sa iyaan. Masalaha. Masakit yung mingkoy. Masakit si Berhel. Doon pa naman kita ni Andy, dito sa nising. Kaya ganyan, de. Wala po ka nag-inom. Ako nag-inom dun, Je. Ano ka, pag puro po di unod, no, ang bulad, no, mabuhod po kukaon. Igunahan. Ito ka lang, napaalalahan, ha? Ay, may ilahi pa ang unod, ang bukod si mong dila. Gusto ko, anak. Igunahan, bukod ka lang unod kayo. Lurudan ko. Ganyan ka. Galanta ko yung mga agigutom noon ko. Namigay ka mukha kabulad man. Ano gulay ko? Waka gulay no? Ay, timik-timik kong kaon ay. Makahagad din nag-inom iyaan. Dili kayo siguro ang tulog. Isa sa tulog. Makahagad ang kulang ng tulog. Ay sa imong kinaon. Ako more fruits man ko. Para ako na kami lalaki, daghan siya kong mabuga. Charot. Hoy, simbag ko. Hindi, isa sa jinsan. Ang pala po yan. Pait yung palaya. O, di ba kung mo ato yung palaya? Karoon lang yun. Asa pait pa? Ay, ko, di ka palaya ba? Pait ka. Adik-adik ka palaya, ha? Kasi panyawan ka. Nakulang mo palaya. You trick me? Ah. Alam ba rin yan? Masaya abuno ninyo ani panyawan?
I'm sorry, guys. I'm so hugaw mag-eat. It's very big man ko I cut the watermelon. Eh! Lord. Di sa abroad niya, magutog may bulag. Ito? Diri sabi niya, magutog bulag. Unya, jud na, mula ka among amo kay, okay kaayo sila. Bawa daw. Bawa jud sila daw kay, basta na sa pagkaon. Kisa na kaon diri buro. Burong isda. Kaya mo si buro? Nagano ko ana ba yung sa paghimo, ay giluto ang kanon, tapos mo siya gamus, pero kanon lang ang gamit. Paula, kanon. Tapos isda na fresh, butag asim, nya kanon na pod, isda na pod, kanon na pod na. Kanon na pod. Nya mo siya ipakuha ng 5 days, tapos gisahon ni mo siya. Gisa ka pa, pag isa naman na ba, woo, daw yung kaayo, pero pag human daw ni mo timplaan na, asa na yung lami aj daw. Walang tawa na eh. Gusto mo try anak, palpak ba? Kailahin man diri, siguro naalam mo sa bawa sa bulad, no? Kaya pag Kung pa yung ano niya, alam mo na, sugbang bulad, pag masubag bulad kasi niya, ka, kisa ka nagkuhan ng bulad, gigutom ko. Kita, gutom mo ta, pamakasimot ta, piniritong bulad, siyang bulad, pero ang ubang tao, nadili, naanad sa bulad, makasimot, murag tae, gisugba. Kung sa ba? pagkaon, Kung buro, sulood, tan-awon, pero lamig kaayo. Gani, Christina! Ito ko na, pagluto sa kanon niya, kuan ka lang, isda na hilaw. Kanon na po, isda na hilaw. Nya imo na siyang, muratan, ugali mo 5 kaadlaw. Pero ang uban ana, more pa ka, mas lamig man, na mas malig man daw. Naimi na siya, ikanang ipangsaw-saw sa mga kuan-kuan. Bahulo ka ayo na, Mang Christina. Masay lasaan na, Mang Christina. Masay lasaan na, karang buro. Kakalang naluto na ha. Masay gigisa na kuan? Gigisa na uyap or ginamos? Wala pa rin ako dili man, kaya ginabot nga manila asin. Ginabot nga asin magluto. Lagyan mantika, lagyan kamatis. Yes, bawal siya, pero lamig. Gisahon. with luya. Bawal siya, pero lamig. Gisahon man na siya with a lot of luya. Wala ang lasa niya. Kasi lasa niya kay kita mag-gisa ta o ginamos no kay Kaya mo yung kayong kuan, o ka na maghihutag uyap, dapat hugasan pa ni mo daan, o sabawan ni mo o ka ng Sprite, para dili siya, mawala yung kuan, parat. yes, baho, pero lamig siya. Marag kuan. Hey! Lahat ng kanday. Muli baho na lamin na pinag-awayan. Hey! Ito gawayan ay ate. Sa'yo ni kabaw niya kuan jud ay. Ako ba kay ipakaslan, balayan, nagod. Parang tibaw, parang tibaw for sure. Lalo po na eh. Ay parera ta, pero giulugan, gipakamatian.
Magaling mo tanan kung sa iba ako sa kung ano. Ano wala? Kasi mayab man lang. Wala, Jud. Dili ay. Tama ra yan taste. Pangpagana siya. Mura siya o ginamos pero di siya para. Ah. Okay. Thank you, Ma'am Christina. Baka kayo sa ginamos? Kaya ginamos, baka man dyan. Ayan, what? Iyaan, watch party ta. Sa Mikyat Aron, kami kita mismo reaction. Ano ka, Chito? Tama mo? Ano, Chito na? Nadaan ako ka, Chito lang. Na-upload na ba? Kung na-upload na, munta na akong live kaya mag-chismas ta. Chito. Chito makalagot. Tara. Alam, Ana! Na, Ana! Sabi siya! Bye na! Na-upload na! Mag-bye na ta! Chito, tanaw na mo! Magtanong na muna, upload na ni Chito. Maraming salamat sa pagtanong sa kuang live. Ay, wala pa man di, wala pa untay kuan ba. Kanang, wala pa 1 hour. Kung na-upload naman good. Naaoy. Upload na. Sige na, hawa na mo dari. Pagtanaw na mo. Rayan, from Hilongos Leyte, unta manotes, mingawin ko sa imong content. Thank you kayo, Mark, Joseph. Haba na mo diri ah. Nakuan na. Na-upload na. Sige, bye-bye. Hey, bye-bye pa. Tanaw na kay nakakuan na. Sige. Bye!